Sa Davao City, paggamit sa plastic barrier sa mga pampublikong sakyanan ug sa mga motorsiklo, gitanggal na. Samtang ang pagsutog face shield, dili na sub-mandatory. Atong sayro ng reaksyon sa mga Davaoenyo kalabot ini sa report ni John D. Esteban. Gitanggal na ni Ruel ang mga plastic barrier sa iyang ginadriban nga jeep. Nasayra na mangud niya nga wala na kini gi-require sa LGU sa mga public utility vehicle sa syudad. Kay kung napamugod ang barrier, murag ipit na mo kayo gud siya. Nga ang hangin ba magdipod kay kalapos-lapos kay napa ang barrier. Mas okay siya kung wala ang barrier. Kini gidrive ang jeep ni Tatay Gabriel, doon na pa'y mga barrier. Wala ko kabalo gabi nga kuandan ni ba nga gabi na nag-declare nga karon di ay abi lang ugba pa pita 4. So kano sa nimo tanggalon tayo? Wa karon pakabot ako ang sagdaw. Mas okay noon. Kay Di hasol. Okay ra pud kay ano para makuha ng hangin ba. Sunod ang hangin na kuha ng virus. okay. Katong sa una day nga nay barrier, kaso tayo. Okay, init sa sulod. Gipatuman ang mandatory nga pagmontar og barrier sa mga pampublikong sakyanan aron malikayan ang tinakdanay sa COVID-19. Apan Martes sa gabi, gipagula sa Davao City LGU ang Executive Order No. 63 nga pwede na wag tangon ang plastic barrier sa mga public utility vehicle sa syudad, hasta sa mga motorsiklo. Bisan pa man pwede na tanggalon ang plastic barrier sulod sa mga public utility vehicle. Kinahanglan gihapon sundon sa mga drivers o operators ang mandatory nga pagsuot og face mask ug ang pagsunod sa social distancing sulod sa ilang mga unit. Magpabilin pagihapon ang 50% seating capacity sa PUV. But we have to make sure, good sir, na kahit natanggal na to ang mga barriers sa jeepney, sir, ha, kinahanglan gyapon na to i-observe ang social distancing. Kaya basig mahitabo, sir, ka na puno kay ang jeep. Dire na gid mates ang disiplina sa Davaoenyo, no? Samtang gipagawasab ang Executive Order No. 51-A nga dili na required ang pagsuot og face shield sa bisan asang lugar apan magdepende gihapon kini sa patakaran sa sudlang establishmento. Even if kanang nakabutang dito sa executive order na voluntary siya, if gusto sa mga employers or sa mga companies na mandatory siya sa iyahang mga employee, the company or the employer has the right to do so. Gikalipay kini sa mga Davaoenyo, pero ang uban musuot daw gihapon kung kinahanglan. Musuot ko basta nga threat siya para sa kuha. Threat ang lugar ko, ang gamay nga lugar, gamay nga space, na aircon, inana. Musuot gihapon ko. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.